Human sa tulo ka tuig nga pagpaabot kagabi gitutukan sa atong makapuso ang World TV premiere sa gihinamang live adaptation anime series Voltes 5 Legacy. Busa dungan tang mag-let's vault in sa pagtutok sa unang gabi. Pinagi sa report ni Mark Reggie Abella. Let's vault in! Matagdungan sa pagsagit sa Let's Vault In nila Miguel Tan Felix, Isabel Ortega, Rafael Landicho, Matt Lozano o Gradson Flores na umulusab ang ilang ligon nga panaghigalaay. Susama sa pagsumpay-sumpay sa mga bahin sa Voltes 5 jet, nagkasumpay usab ang ilang mga interes ug mas nagkaila usab sila sa usag-usa. Giangkon ni Kapuso Miguel Tan Felix kinsa nagdala sa karakter ni Steve Armstrong, ang team leader pilot sa Voltes 5 jet nga daw susama na sila og pamilya. Comfortable kami makipagbiroon sa isa't isa na parang di na kami maiilang pag sinabi ko ba to, magagalit ba to, hindi. Basta kung ano naisip namin, sabihin namin, sasakyan siya ng bawat isa. Samtang, kinsay dili ma-LSS o ma-last song syndrome sa official theme song sa Voltes 5. Gani, ani ay grupo sa mga Japanese orchestra nga mipaambit niini. Ug wa usab nagpawahi kining lalaki. Silang tanan dungan nga misaksi sa World TV premiere kagahapon sa Voltes 5 Legacy pagkahuman sa 24 oras. Busa mga kapuso, padayon tang mag-let's ball in matag gabi. Kauban si Clans Kabutin, Mark Reggie Abella. GMA Regional TV Live.